Isha. Yay. Inday. Isha. Ha? Inday. Lika. Yay! Ay, lala. Lika na, Inday. Dali. Oo, la. Lapit na siya. Malakad. Sige. Oh, alam, KAAYO.I. Oo, marunong na siya. Alam niyang matumba siya eh. Oh? Ayaw niya bumitaw. 11 months to. 11 months yung Sa bata. Oh, mag-11 na sa 3. Saan ka? Lalabas ka? Inday? Agnaw. Oh, malapit na. Maglakad. Lika. 1. Luoy, arang KAAYO.I. Uy, madyan na. Nag-balance na siya, oh. Tapos nahirapan yung kasi. Yun. Medyo pempungkon lang kay Inday. Alam mo, Oswald. Uy, Inday.